kahimtang sa panahon ng latest news. Daron sa tuloy niya Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Gales. Sir Mark, good morning. May buntag Sir Ariel o sa mga sugintig pinaw yung latest update bahin sa kahimtang sa taong panahon karong adlaw. Northeast monsoon o amihan paday nag-apekto karon sa mga tinatumyang bahin sa Northern Luzon. Samtang ang Intertropical Convergence Zone kung ITCZ mao'y nag-apekto karon sa dakong bahin sa Mindanao. And so far wala pa tayo nasipatan nga daw tang panahon sama sa LPA o bagyo na posible makapekto diri sa tuang nasod ngadto na sa mosunod pang mga adlaw. And para karong adlaw, ang dakong bahin sa Kabisayaan makasirati dahil ni panasang panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan na ay mga higayon gihapon sa mga lumalabay ang mga patak-patak ng mga pag-uwan. Pagparugdog kilat dumika na lamang aning mga localized thunderstorms. And para sa kahimtang sa hangin ug sa katagatan diri sa Kabisayaan, padayon tayo makasinati sa hinay ngadto na sa kasarangan na buhuros sa hangin nga gikan sa amihanang silangan diin nato ang katagatan magpabiling magmalinaw ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Diri sa Cebu ato ang katagatan adunay taob ganina alas 4:51 sa kadlawon ug mohunas unyang alas 12:49 sa udto. Temperatura karong adlaw naa sa 27 ngadto na sa 32 degrees sentigrado. Ato ang haring adlaw musila karong alas 5:43 sa buntag ug mosalot na unyang alas 5:19 sa hapon. Philippine Standard Time alas 5:23 na sa kabuntagon ug mao na to ang latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Si Mark Gales maayo buntag ug daghang salamat. Salamat kayo sa Mark, yung may buntag des Pag-asa. Okay, good morning. Inyo gadabati sa Sir Mark Gales, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa itong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Ngining adlaw nga Lunes, pitsa 25 bulan sa Nobyembre, tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan o mayong buntag kanatong tanan. Panautag o paminaon sa'yo sa kabuntagan.